Mga lagad sa kanyan sa phone, Barilio Morales may higala. And then, may partner ka pa na kundi, anda magdagana si Randy Tayad yapon may higala. Okay, asap kita, always say a prayer. Muni gamay kayo na kung papahinundom lang. Ano itong pag-ampo, papanalangin nga ito sa labang magagawam. Lord, thank you kayo sa mong hiyata ka na mong grasya. Matagal lang. Magpasalamat kita din ni higala. Sa di pa matuog, sa di pa magsugod og kaon, pasalamatan na to ang labang magagawam. Hinumdumi siya kanunay. Kay una siya stand. Kini atong kinabuhi ba hinuman ra gyud taon ni. Okay? Asap lang kita. Always say a prayer, mga kaigsunan. Okay? Bueno. Ang suwat ang bukaran itong hatangan o bagdagat binadakin sa kalaki nga mapatawag lang sa ngaan nga paterno. Kinigibatan ng duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Paterno. Kini akong problema bahay na si kong inikog mga unta. Kaslon mo namin. Pero gumikan siya agamahan. Misamot ang akong problema. Kung nga no, inaniyaw na ko pagsugod ang tanan, ha? Ang kanta sa ko. Bingaw. Gusto ko palang gata. Gidamgo ko ikaw inday sa kanunay. Ang imong larawan agadla sa kanunay. Hagkan mo kuno ako sa kanunay. Puno sa pagmahal, miparay ka kanunay. Sa akong pagmatagi pangita ka kanunay. Kay gusto ko ikaw gaksun sa kanunay. Apan nagpalayo ikaw sa kanunay. Gisakit mo ako, gitamay sa kanunay. Kahit tapos manin taon di katawan mo lang kanunay. Balos tining pagbati nga putli sa kanunay. Unsay buhaton ko nga tuhuan mo kanunay. Buksan mo baking dughan aron makita kanunay. Usugton mo ako isaad ko kanunay. Lipayon ko ikaw panggaot sa kanunay. Dili ka magmahal tagbaot ka kanunay. Kining akong gugma gitaga na kanunay. Ay, buta na sista. Buta na sista. Bukan sa tatay. Mura mag nakasandras pa din. Ya, lagos kinabuhi mo do. Yahay ka do. Sige, malagag-concert da. Bida atay. Saya tay. Kraan. Hilom da. Ay, patuno, hilom da. Bida. Anong mo manipayon man kuno ka, ha? Ayun, bago lang ka liro. Bago ni tayo. Gikan sa Russia. Hinatag niya sa kumuyab ni Miss Monica Lobutsky. Isa lang? Monica Lobutsky. Taga-Rusya? Taga-Russia. Ngigagod ha. Layuan ako ni mong naabtalo. Liro pa ni mo, Rolls Royce. Kanang long sapatos. Kanang akong sapatos? Kanang long sleeve na ni mo niya. Kanang sapatos ni mo. Bidiin sa lagi kan be. Ako nang gyapon. Ako gyapon ng uyab tay. Gikan siya na ni Miss Hapsing. Gikan. Hindi ka na mo bakos be. Gikan Germany. Sa ako ning uyab si Miss Hotin. Gikan. Dilalim ko mungutan nga sa uban. Kay kuyaw mga nga ni mong uyab. Pero anong daghan man na sila? Ay, natural. Alam mo yung kinabuhis gwapo tay tatay. Hilom day. Wala, getahon. Di makabututo. Tinoy pa na ha. Ngano nga lagi na ibog na ko be. Sinanay raman mo be. Salamat ka tay. Kinapay na ibog ni mong nanay ka. Ambot ni mo, Paterno. Bigay ko awards na be. Pinali nung 3 mil, 5 mil, 10 mil. Ay, ka na lang 3 mil ko. Doon na tinood. Okay. No problem tayo. Kali tayo. Naratay. Nasa do. Hilibkas na sad ko. Hilibkas na sad. Hilibkas ha? Ibalikas na sad ko. Ibalikas. Tay. Balikas na sad. Mabrubida. Ako tayo stay ka ng pwede 20 pesos na sa tay. Account ko i-cash good. Pa ko in-cash ron. Saan ka nang mudawat kang credit card? Sa in-cash. Kumit ang parson ni mo. Ay, noon sa mga 3 mil. Abot mag 20 pesos. Ano sa'yo makinaan mo na bilabol mo? Unsa man. Hindi lang ko. Tayo. PO na. Usawa ni PO. Biligyan nito sa Pangayo kas kung pangayo. Baligyan to sa Metro. Dagang balit PO nito. Sa dahil ko balit to. Metro kita no. Sure, pinumata ka eh. Daghan pa kasi inyo, Paterno. Duha lang ni. Ambil lang sa tatay na ko. Karga nung. Kailan ka tatay na ko, tay? Karga nung pag-ang mo. Munga na lang sa kwinta, be. Ahag bata eh. Gaya lang hambog. Sukintan lang na, sukintan lang. Kwinta. Kaya tayo ha. Magpailis ako sa kutsiki. Mga ko tinong ha. Yan ay. Yupak apok uyak. Sa iyo pak ako. Ganun ka ako naman ka, oy.
Nakailangan gid sa motel na. Ay, sa taon, May kapoy ka. So kung ibayad lang, kung taon kung sa mutinuom, kung mutigay ilawan, so sabi ibayad ako. Laya siyo. Moro din ang imong. Moro din ang kapoy ka. Nakasabot ako eh. Patriling ko. Siya ba ako? 5,000 na. Pero, kuyo sa taron ha. O niya, nang doon na lagi ko ilahin lakaw. Asa pa man dahil ka? Basta na ko ilahin lakaw niya ng gabi eh. Sa iyo sa daron eh. Sa'yo ha? Oo. Sige ha? Basta ha? Kagabihin mo. Agyaw talaga din eh. Ano gyapon ta mag-abot? O lagi eh. Mga insula pang kusbon. Wow! Kanindot aning lubaya, babes. Siyempre, ang atol ta pero may punggo-punggo sa kasat pa. Kita sa nila. Mahal ba sila kaya dito? Naos lang mga mahal na yun. Kwartahan di karon. Hindi gamay taon. Sa komisyon ng taon ko gamay. Sino ang nag-order ako sa imo? Okay, waiter. Super ako. Uy, thank you. Thank you, Lord. May kinabasog ka, babes. Ano di ikaw? Nagtanaw ko ni mo, nabasog lang siya. Manapag taon ka, unap na yung gutong kayo. Hindi ka nila, sabi gusto mo nuri ta. Ikaw lang. Kung nasa mong gusto ko, yung ko. Ikaw lang. Ikaw may gusto mo piliun ko asa ta. Ay, ikaw lang lagi. Kaya ikaw may nahibaw sa imong kwarta. Basta nihinuon o mahubsan ka. Ay, di ko magbuul maubisang taon ko, kaya naaamag ka. Ano, diha. Manakag suroy. Unya, ako dahil mo gihapong bayron pa ita. Ay, di, saan ka na malang masyort ako kwarta ba? Siyempre, salim, yung mo kay bawa mo kung di ka malakaw, di ka magdal kwarta. Ay, marunong juga ka na din. Sige na, ikaw na lagi bahalag asa ta. Bisag asa, magkuyog lang ko nimo. Sure ka? Siguro ko? O yung grabe sa gata ta? Oo, Ano kay moral na? gabi sa simburnal, uy. Ngano, di ka mo sugot og makuyog ko. Sige, ayan na lang. Okay. Ang tinuod ko kay Bao sa idis kung hinigugba ba nga may uyab kong bayot katiguang nga wa na ngipon stiso na og mao tayo magatagan og alawas taon wa gyud ko sultis kung uyab kay lisod man kayo mausab ang pagtan-aw diri nako unya lagi kay higugma mo tinuroy ni sidis Babes, ang sakit ko nimo kamahal. kita sa nimo utana ba koy so yupon ko na imong tinay mo spaghetti from tuo ka sa tingabal Grabe tinae, Jun. lapos ko kinabuhi Tarang ba? Basig sulti ra gid na nimo tanan, ha? Babes, tinuod ang konsulta nimo mahal na mahal na mahal na mahal kita Anya, upalay ko nimo pakasli. ha? Bungol ka? Kaya pis, dawag akong daddy ha. Hello, Di! Di! Daddy! Ay, yes, ay, nanda ko na, pabutal ako. Sige, bye. Dali ako nimo na Ako, kumaksaya. anak ko, daddy. Imo, daddy? 1 million. Grabe, nagkikot mga tapaw, nagkikot mo mga gipang-istorya. Kisa tinanawag ba? Pagtarong ba? Daddy, ay, bida sa di mo. Nya, babes, kung imo tong daddy, karon sa man ko nimo ipaila-ila sa imong daddy, bi. Kapit na. Sige lang. Sabutan na niya ito. At ito ako kay importante kayo. 1 million ito ang withdraw na. Kaya ito talaga na ka, ha? Pagkira ka. Ihatod, daddy kay sakyanan. Pakakuan, mag-taxi mo yan. Okay, let's go. O saan matadong? Ay, Pats. Oh, imo di ka mapahuwat og dugay. Taos kay oras. Di na ko. Ako, yatiman pa rin tin ako. Ah, pariente. Sige na, Bin. Giningaw na ba ako nimo, ha? Unsa man? Muta na pag nasiya. Ay, Unsa lagi? sige na ba? Sige ba? Samahan ako, mag-usap ta. Ang maglato-lato tando ka. Ay, Hindi ko mga tuog na ta. Sama ka din paterno, ay. Nakuha na ba akong gasto nimo? Karong adlaw, ha? Patuwat ko. Kuhaan na dako, pero ako ang panoy. Asus, order na. Another, oh. Hindi mo. Another 5,000. Oh? Ayaw, 5,000. 5,000 na. Ayaw, yung sabot. May sabutin ka na. Oh, kasabot yung ko. Sige, masa naman? Ha? Kunya, ang saban. Lato-lato? Batag lato-lato. Ito, eh. Di ko ano, eh. Paterno, eh. Lato-lato sa mga mata. Sige na ba? Sige na. Ayaw, lato-lato. Gulik-gulik lang. Ha? Huwag ka kayo ba gulik-gulik? Gulit sa Bulit-bulit. gulik, baalit sa gulik. Ay, tuwad. Tuwad na ko. Tungkol sa reka, kinod pa rin ka. Paterno. Tay, Sab ka diya, nuktok man ka. Oh.
Loko lang, giduka lang jud ka. Manang ko kag piso nga basa. Kapoy ka tay. Kapoy, kung kapoy man ka. Unsa man kang ulasan na uli, ha? Nga, nakatuog lang ko, kabantay ni mong na uli ka. Urag, alauna na ko nakatuog. Di ba mingon ka nga uli kag sayo? Unsa man dayo kag ulasa uli? Sa'yo ulit tay. Unsa lagi ulasa? Last race ka daon. Kadon, kadugay ana. Dugay ito sa'yo na. Naglaon ko uli niya. Dugay. Ilong dapat tinoy, hal ka lang. Wala tiwas ka katog. Nya kaon sa Ang tatay, tatay. Sa tao niya. Tulong sa ko niya. Taon na ko. Saan na nabi? pagkaon nga matog. Lisuda sa dala tayo. Pagpraktis. Lisura ng kalkihan. Practice! Mga ultog. Di ko kumawa na. Practice. Ano ka ko no? Muli ko umutang kung di ko kita sa akong uyab mo sitis. Pride ko kaya akong uyab. Mga tingali na yung panahon na tarungo na ako kagalingon. Ay mutang na ko sa akong pagkamaayong pagkabutang. Ay, tarungo na ako kagalingon. Biyaan akong daw mga buhat. Labi ng pabayot. Kay, bida, patuwar akong biyaan gusto nyo. Kasal ko sitis. Pwede mo din yung bayot eh. Siya nang doon din eh. Oh, pagkita na kung diikid yung kadakaan. Love you kay ginikiran. Ismail pa. Sus. Ay, Saman. Sige mo kakay din na nanaw kag kutubalan. ganina lang ka doon. Sige. Pasensya ha, pasensya gyud. Saan nga, nag-withdraw taon ko, nag-withdraw ko sa kong ATM, para na ako'y kwarta. O di pilang sa ko. Tana, nakalitag taxi. Tunying. Ito niyan. Tunyo. Uy, Pwede mga ako sa tunyo. oh? Oh, sure. Ginutom ka? Ha? Okay, mga unta eh. At ito sa mahalon na restaurant. Ha? Dali doang. Higop og dangang sabaw, kay linog dang lagi ako. Oh, ano naman ka? May problema? Ay, kabilang ka, oy, subaron ta na ino problema. Ato na isawihan dito sa motel. Okay? Ah, sige, sige, nakaon na di maayo. Gamay kay ka na taon, oy. Yan ako. Gusto mo ko. Oh, sige na. Ato na iputos. Ato na putos, ha? Kay, mura magdunay ko, doon na kayo akong problema, gyud. Psdang! Iputos yun nga mong mga sobra ron. Oh. Karinog. Bida. Rumi mo bida. Tre. Padali doon, ha? Dali ni. Terno, di ba mag-contact yung cellphone? Ako may message, be. Akong chatan. Ay, seryoso bakit ka ni si Paterno sa among relasyon? Ilasahay mo feel ako may kitago siya na ako. Ang iyang cellphone, makontak. Usahay sad, dili sad makontak. Ngano ka ha? Wa bakit ka ni siya gitago sa... Ni anak ta. Ay, tanyo. Okay, ni anak ta. Dali na manulit ta. Ay, busy dyan sa tig-atiman sa kwarto nga. Okay na. Dali na. Una. Dali na gunong. Dungan ta. Dali na ba? Oh, yan. Mga kabligo. Nakailis akong tibak. Bida. Huwag ka na yung matibag yung magkakago ko yung tagtangas ni El. Ano naman dong? Ay, lusot ang itlog ni Bida. Tre. Unsa ba Urat na ako na eh. Ba't ba? Ay, di Una sa rin Diba? Uy, okay rin ako eh. Kita nang bitadua din ni. Okay rin ako eh. Sa lipat ano, gusto kong may baho kung unsa gay problema ni mo. Di sulti ko. Gino. Okay. Basta lang akong Ay, si tutok sa kong ubos ha. Ay, si tutok. Nito nying. Oh, natungin na son. Nito nyo. Oh, nasan. Ano lang ko nimo. Gusto lang karuhon ng tanan nito. Ay, Bida. Labi ng binuang itong relasyon pag ayaw. Unsa ba binuang dong? Gusto na ko nito nyo. Undango na nila itong tanan nito nyo. Unsa? Unsa ba dong iba sa bata? Patay no? Makigbuwag na ko nimo nito nyo. Unsa?
Git pangadaman gito na akong sitwasyon na. May kaso while sa inyo, abiyaan din ako siya. Kanya, Ang gibuhat mo man kini ako Paterno. Sabay ako sa tao na imo mo gingon ini. Sabay ko na imo ha. Mahal ta man gid ka. mahal lumdan ito nyo, pinda dito nyo. Sige na tumyo, sige na tumyo. Diba ka ba? Nga dili ko gyud madawat kini tanan. Ha, Paterno? Dili ko kini madawat. Dili mo madawat, basta ako, di na ako. Gusto na kong magbagto, busa. Kita laglayan nito nyo. Basta din ako magkaglas yung bayot. Sabi nga nito nyo? Sakit boy, sakit. Sabay ka. Imo na yun kong binuangan ha. Pagwartahan kita ko mo sabay ka. Oh, niya ako. Wako niipitan niya. Sabay ka, demonyo ka. Hayop ka. Ayaw na ipakita na ko ha. Tingnan, ipasalbin sa ka. Ala! Naluwag-luwag kang tao gamay akong dughan. Nagkabuwag gid mis dito nyo tao ng bayot ko ning ipon. O, gawa na kong ilangan ay, may ato rin kong sidis. Ay, wapa di ay, uyab di ay. Tinuot ka, Pat? Mapagkasal na ta? Lagi yun sa mga wa kay panudlay, wa kay lipstick, wa kay make-up, pero bakal di ako tika. Ayun karon din, kuyog na, o makuyog din mo sa inyo. Nanghil ko si mong ginikanan, minyo ta. Salamat dong ha. Dugay ko nagpaabot kay imo na konsultihan, ana. Sige, karon dayon, mga tuta sabay. Ipaila-ila ta ka sa akong mga ginikanan. Ug ikaw na bahala magpasabot nila ha. Unya musulti nila nga magminyo na ta do. Oday, sultihan to sila. Oh, kinsa siya, iha? Siya akong hinikog mami. O ni siya ni kuyog nako kay gusto makikila-ila ni nga ni daddy. Kay may isulti siya nga mahinungdanon gid kaayo ni. Ay, mao pa. Nala, sige. Lakaw mga ito sa sala, kay tawag na si daddy nimo. Oo, mami. Kining iho. Ako, wala problema. Kaya nakita na ko sa imong mga mata ang kamatinud-anon nga to sa akong anak. Pero, dili man sa mahimong ako mo yung desisyon ining tanan, ana pa man ang iyang daddy, so, siya na lang ang among padesisyonon. Honey, dali na dire. Ikaw na lagi paabot. May tagmusugo taon, imong daddy taon. Musugot lagi na siya, Pat. Siya ba lang ginigod mo sa itong anak ha? Oh, wait. Danggit. Ngano demo? Ikaw makigminyo sa mga anak. Ayaw na ba mo? Dad! Ug ayaw na pagdugay din siya mo panimay ha? Daddy! Tingnan mo posilang tika. Gawas! Ug pauli dito sa inyo! Sino? Ano man ni Dad? Pagkasa siya! Pagkasa! Tony! Mao ni akong problema ron kay gusto ni pagkasal si Des pero supak ang iyang amahan nga siniton nyo. Tungkol kay may kalagot ka rin ako iyang amahan tungkol sa relasyon na mo kaniadto. Sa may buhaton ako ani nga gusto nung kung magpakasal taon mis kong uyab. Surtihan ka gusto tinuod nga akong hiligugma nga usa ka bayot iyang amahan. Unsa man kung akong surtihan dili ka malain si Des nga rin ako nga may kaagi ko sa usa ka bayot unya iya pag yung amahan. Unsa may akong buhaton palihog tabagi ko niyo bi. Unsa man kung kaboy pasultihon patirdo. Ate Pres! Okay, ang sender na to kaya Sinda si Dudong Paterno, Ate Pres. Dudong Ang Paterno. problema niya ni Paterno, Ate Pres, Paterno? kay kasunod na ta siya sa iyahang uyab, sus karon Ate Pres. Nibawaan man niya nga ang uyab, nga bayot, amahan man din siyang uyab. Ha? Mauna Ama, ang iyang uyab nga bayot, nga iyang ipanghambog sa iyang kuan, sa iyang uyab po, nga may mugasto taon niya, may muhatag kwarta tanan, kay para kuan, ang kwarta nga ihatag sa iyahang uyab nga bayot, igasto sa niya siyang anak nga uyab po niya, kato babae. Pag adto niya sila, kay paila na ta siya sa iyahang amahan, kitaan man, gibuwagan man niya sunyo, kaniston nyo, si Paterno nga itong kuan, Sindar. Ang bayot, pangalang tunyo, karuan naman yung kagwanta si Paterno, kay na-inlove yun kayo, siyang maayo aning si Des, iyang giingnan si Tunyo nga magbuwag na ta. Hindi na ko gusto mo kuyog ta. Magbuwag sila. Karon niingon si Des, ipaila, giingnan niya yung asawa nga uyab si Des nga, day, magninyo na ta.
gusto na kumato sa inyo kay paila ko imong ginikanan nga uyab ta pangasawo na tinga. Di gidang si Dis dito. Pagdaan niya dito Ate Pres, ang katong iyahang amahan ni si Dis, maomday ang uyab nga si Tonyo. Bayot di ay. Ang bayot pan. Amahan dahil sa babay bayot. Okay nga siya Ah, di nga. ay. Layas si Dis. Tuwa ko kinala niyo, wa siya tingog Ate Pres. Lano? O wa siya katingog, wa siya kalaban siya kuguling kay og labanan siya. Labanan niya ang kuguling. Ano siya mahimo niya nga maom dito sa Tonyo ngayong uyab sa una nito. Pero ang yan uyab, wa kay baon nga bayot. Wa kay baon nga bayot kay papa. Uyab da ito niya. Oo. Na. Ya, ako, naabot yung mabasa di ako. Lasing ko may kay may mabasa. Ogwa, nawa si babi natin, pres. Mayo kay ni abot is ingkunyot Oo, nga. bitaw. Bauso tayo tigbasa na to. Di, ko, unyot! Unsa man na ako, John. Di ako'y ipaambit ha. Dinhi kini sa Juan 8, versikulo 31. Busa miingon si Jesus sa nanuo kaniya. Kung tumanon ninyo ang akong pagtulunan, tinuod gayud nga kamo akong mga tinunan. Mahibalo kamo sa kamatuuran, ug ang kamatuuran maghatag kaninyong kagawasan. Kini Juan 8, versikulo 31. So sama kini diri sa unod sa Lucas 8, versikulo 16. Gingon diri, walay magdagkot ug suga aron lamang tabunan o ibutang ilalom sa higdaanan, kundili iya kinihimo og ibutang sa tungtunganan aron makakita sa kahayag ang musulod sa balay. Kay ang tanang gitaguan makitaan ug ang tanang gililong mabutyag. Aha. Mao ni nani Ate Pres, no? Mao ni Ang uno, ang akong punto ang igulyat nga, Oh. para matunhay ang ilang tanang plano, ibutyag ang tanang tinaguan. mao ni ko. Ay, sa ato pa yang sultihan ang yang uyab. Di na kay ang kining amahan kuno siyang babae karelasyon man is lucky. Mo lagi. May kay oh, dili sakto lang sultihan sa tinud anay. Oh. Kung say nara na sa babae kung May na ko Ate Pres, ipadapin siya. konsultian niya sa tinudan na yung Oo, iyahang anak nga uyab. yang uyab nga si Dis, bungkag pamilya ni Ate Pres. Ang Bungkag say- yun kay kani si Dis, wag yun ni magdahom nga bayot iyang papa. Mao ni nga, uy, inaana, unsa may tabuan, pagkauwa kay, dako kay ning uwa, uy, ang uyab niya. Oh, Nga lalaki pero- nga si Paterno, uyab sa Dis siyang papa. Naku, pero kay kung naikugma siya ni Paterno, no, di ba? Eksakto. Di na niya. Eksakto si sanayan. Priscilla Gulyat. Putlo na musagbatay ko siyang linya. Eksakto ka na. Kay dunay nahitabo dito sa amo Priscilla. Parehasa na imong gisulti nga ang mamisita nga lalaki niya dunay relasyon Sa iyang amahan. unta. Dunay relasyon unta sa amahan. Unya. Doon nga muingon ang iyang uyab ni pamisita nga ayaw tulog ditong kwarto ha kay kamangon ka ni Papa. Sa tumaray baw Sa ibaw man siya nga, uyab. Papa imong Nga anak ko. ubayot. Oo. Oo. Unya inaanak ko, sa una ko nga, ang iyang kana si Dis, ug may bawo siyang papa nga akuan. Bayot kay natanaw sa ilahang kuan nga lalaki mo gid lang papa. Eksakto lagi katong giingon ni Priscilla. Kung tinuod doon siyang nahigugma. Kaya kanto dito akong istorya nga niingon nga ayaw kildaan ng kwartuha kasi Papa Mauni. Nagkaanak man yun sila. Kaya tinuod man siyang nahigugma. Bisan og naibaw sa ngayang Papa, mutusik-tusik. Kana lagi kay bawo naman to yang anak nga bayot yang papa. Pero kani si Dis, wa ba ni kibaw nga bayot yang papa? Oh, mao O bitaw kana nga may sulti pakibaw. sila. Oh. O ako Oh, ako ani sultihan niya. Ako ani Paterno Ate Pres, ako lang sulti magigsulti ko nito nyo. Okay, okay, magkaaway mo sa inyong anak. Oo, sang yang anak. Sultihan na lang. Yung Ang yang uyab. Di itago lagi din ni Ate Pres, nga bayot yung papa. Ay Di, mauwa mo ni si Dis. Ayaw, uy. Mas may mabulgar, mas may bawag siya sa tinuod kaysa magtago anang tinaguan ng tusangtod man mo. Unya iya mami. Wala problema no. Dili, oy, naaman kayo tao nga. Kung maayo ang imong, bisan pagbayot, nga maayo mo da sa pamilya, Hani Ramil to Okay, gani. lagapon. Dali na rin, ikaw Lagapon. lagi paabot. So, pahibaw on dyan, Priscilla. pahibaon Mao kayo. karon. Mas din Oh. dudong, Mao way karon. tagoon. Oh, Di ba? Oo. Yung sana ako isagbat ni Gulyat. Sige, sige. Gani hagulyat ka nag-istorya ko, murag ni isa o gamay imong tingog ka ng ayaw lang anak, kay tiguang rabi mong ikas ko. Unya ako. Mauna lang to. Sultian na tanan, bahala mo bungkag na pinig ni. Kung kay nagdagkot sa suga, mukita man yung hayag, maingon ang mga tinaguan makita, o ingon na po diri nga kung mahibawtas ka matuuran, makatuog man kununtang baghayag. Oh. Tama ba? Sagdi lang may mga edad na mga tuog, may magtiko. Nahala. Di na usap.
Ana na lang, sige. Sultihin na lang dahil tidis. O, sultihin sa mo ang mama, nga bayot, ibang papa. Mao man na inindot ko, no? Kaya ang paghatag sa kamaturan, may maghatag sa kagawatan man. So, salamat sa imong pagpadala ting atong tulbanon. Kung ako ang paso, hihon.